Dulaan sa 600 ka mga Chinese nationals ang nakalarga na pabalik sa China luwan sa tulo ka mga special flights. Si Luan Mirundina sa exclusive report. Alas 2 kaganihang udto, mibiya gikan dinhi sa Subo, kining 579 ka mga Chinese nationals pinaagi sa tulo ka mga special flight nga gi-arrange sa Chinese Consulate ug may pagtugot sa Civil Aviation Authority, Bureau of Quarantine, Customs ug Airport Authority. Sukad niadtong Pebrero 3, 15 na ka mga direct flights gikan sa Cebu paingon sa China ug pabalik ang gikanselar subay sa temporary travel ban sa China ug sa mga administrative regions ni ini nga gimando sa presidente. Apan tungod kay ubay-ubay na ang mga Chinese nga nakabakasyon na dinhi sa Subo sa wala pa ang travel ban, natanggong sila ug wala nay masakyan pabalik sa China. Hinungdan nga karong adlaw, may pabiyahe og tulo ka mga special flights ang Juniao Air gikan sa Cebu paingon sa Shanghai. Ningon lang ko nila nga, we will help you with that health aspect. If you have taken all the necessary permits from CAAP, from the immigration, from customs, o sa airport authority regarding these flights. Kaya na ba yung ban ba sa flights? So those are special flights just to ferry out their nationals. Gipasabot ni Dr. Terence Bermejo, pangu sa Bureau of Quarantine Central Visayas, nga ang naasoy mga Chinese nationals pulos wa makitai og sintomas sa novel coronavirus acute respiratory disease. Gusto lang yung kumusure nga healthy ang mga nanlarga. Kay nagpirma ba yung sa General Declaration naman itong health portion niya, nagpirma naman, may ngon may hilanat niya, pirma niya, di ano naghilantan nito. So we did exit screening. Ang mga Chinese nationals nga gikonsiderar nga persons under investigation tugutan lang nga makalarga balik sa China human mo gawas nga negatibo ang duha ka mga samples. Uban ni June Solon, Luan Mirundina, Balitang Besda.